Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Kini ang inyong higala, kabisaya Nonoy B. Ang mopaambit usab kaninyo sa mahinungdanong butang, ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Proverbs kapitulo 16 bersikulo 9 nga nagkanayon. Ang kasing-kasing sa usa ka tawo nagalaraw sa iyang dalan, apan ang Ginoo nagatultol sa iyang mga lakang. Makita nato dinhi nga ang tao nagplano kung unsa ang gusto niyang buhaton. Apan ang Dios magdesisyon kung kini mahitabo ba o dili. Usa sa labing makaayo nga ehemplo niini sa tanan nga makita sa Biblia nga tumabasa sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 20 nga si Jesus Kristo nagkanayon. Apan ang Dios miingon ngadto kaniya, "Buang ka, nining gabi una ang imong kalag pagakuhaon gikan kanimo nan kang kinsa man kadtong mga butanga nga imong gikatagana." Salamat ug maayong adlaw.